Di ka magkukuha nagkasoy kay makadangas na. Ihatag mo na ako ni Lula. Yung siya butang ng salmisa. Te, unboxing na to, de. Tayo natin pang-ispot sa dagat. Unboxing daw. Ito na yung spot, Nay. Nay. Anong do ka, Buk? Saan isa, doy? Siyante, de. Ah. Lagi kay highway ram gudila. Giorderan ni Ate Maya si Alan sa spot nga pang dagat, guys. Kuha ni siya chargeable. Ang katuya Alan kay di battery matong yang spot kani kay chargeable ni siya. Makapamana na ni si Alan, guys. Hi guys, may hapon. So ngayon guys, adto ko sa sagingan. Ikuha na ko to ang saging na tinuba ni Alan, guys. To. Atong sipis. Atong sipi-sipiin. Kaya ako isod sa sako. Aron mahinog. Pangis. Ni nagbug ako dani. Bukat mo day, guys. No! Yan mo sagingan, guys. Dai! Puti ko! Koding! Ito butang nangka kau. Ibutang sa nangka. Kurog na nga. Cut. Ato nang sipion, guys. Do ato isulod sa sako. Where's aku? Kuha to sako mi ka. Sako, Nay. Kuha ka. Kuha. Kuha ba? Ikuha na ni mo, Nay. Ano na mo ikuha, Nay? Nagbidyo sa kapag kuha. Tatay lang yung tuba. Ikaw na. Si tatay nagtubay ka, nagkuha dito. Doon, lagi ko ni Papa. Ako sako ba? Sila, diba? Sako, diba? Pagbilig. Ayaw ng sako siminto kaya abog na. Oo, kabalo, asa! Ikaw, nga.
May ko sa ako, may ba? So, isot sa ako guys, kaya mahurot niya na sa manok. Lord, ako pala si Bisbal! Na! Ano? Katawa dahil ko ano to? I need this bread! Makakaon na to guys. Mahinog. Diya dito niyalan gito ba ganina guys. Oh. Iya manggibiyaan. Iya manggibutang na sa kuwanda ako sa gisunod pagkuha. Ako nga bago mo. One. Kani? Dalawa ba? Kani? Halloween? Kani? Pansalok na kuninay, tanan sa ako.
Ay, kusog ko kayong client. Hindi pa. Ay, subang pa na yun. Napag-subang sa to. Niran ako ibutang lighter na eh, bunteng. Magbuto ng lighter. Dito ba? Oh, sasako! Ay, katong dili na may pasunog. Ako ni panghaling nay. May kilim. Nay! Tanawa na, Nay. Nay, bato na mo sa... Okay na na, Nay? Kasi tamo ang ni Nay. Kasi numon. May tanong. Ha? Pansit. Paano mas mapansit? Pansit at tinapa. Di Paul mas ako si mong grass na ite. Ano po, di ba ko? Ay ko. Ayaw! Gako sa mga sabot ito. Ako rin na. Napong. Adia! Ako ra, oh! Kaling na po ito, guys.
Hi guys! Ano ba naman ini? Nagbutig. Nakagras bang ko. No? Ini. Mau ada dapong. Pag-init me. Ay, intras! Naami. Ay, ter! Ano dyan ay? Pag-init labon kay wapo na ni Udto.
Ano to plastic ka ni Day? Sunod ni mo? Ah, Plastic na po ah. Pangita, ito ko, pangita. Madakaw. Takilbong itong cellphone guys. Nagtakilbong. Ato ning halingan guys. Ano mo kampat ako hindi. Ako. Me! Lighter ting de! Wapa ka nakahaling? Nakahaling na ka? Lighter de! oh. Kutch. Itza, kusga. Kusga. Jesus ka na ngayon itzahan.
Ang pahaling. Nay, ito pahaling na. Kasi ito pa lang. Kailan ko paghaling, Nay? Hindi na na makampat guys. Kaya ako nang kuanan ang batlin. Gahitan. Ito man. Baba pa siya ng saging guys. Masya di oh. Sagingan na diya tanan guys. Sa una kusog pang palit. Daghang kay masaging. Naghulong man ang palit sa saging. Wa na sa siyan atiman. Mahal ang kwan sa una guys, tundal, tag-10 ang kilo. Dapaw. Kada na panggahitiyo kaya magkaginhawa. Hindi ko siya makuan. Guwang na kayo. Guwang na kayo guys. Basta na tayo tanom, naging makaon. Ito. Kani pa ba itong palito ng mahinog, di ba? Kani pa mga tanom. Tapos lang yapon. Bisan tulog dili na sila kahalin. Wa na bayar man. Kung itublong na sa balinguan, na makuan pero gamay raman. Sa una kay kuan man salang simana ra harvest.
Manang ati man gitag saging sa una. Karon kay di naman agka kuan. Di naman nagkasapi ang saging karon guys. Panghatag na lang nato. Pwede man sa tumagampanan ng hinog. Nano na ba'y bunga sa taas niya? Unsa? Ano ba? Aman. Aman. Ano, lami kasi isa? Ano paligid pa? Asa lagi? Oh my pa! Nagsig-sig ka para bagid mo kag paul. Ha? Ha? Ano bitaw? Wala lagi. Ano yan ba? Wala lagi. Wala man. Kira ang buhok nina. Tigbaw. Sakit? Sakit ba? Di ba may nalo siya guys? Gusto ko lang. Walang sulot ng pera. Asa ka ng kape? Ay, tig, Sus, labang kagihaw na kay ko. tignan ka di kahaling. Napukul ta. Ito ako. Pagaling to. Saan yung galing dahi? May Uma. kuwan sa kuwan niyo. Ala, guma din ko. Sigang guma. Ning, May kuwan sa kuwan na. Puk, ikaw rin. Kapoy. Ginhaw ka sa kanang itahalin. Ikaw mo kaya kagkape. Ganti ko to. Yeah! Dagan ta ka piso kung makakita ka kuto. Kwata. Crazy lang isa. Isang lap-lap ko lang. Ang gilabang man mo na na. Agami. Para ko to. Ah, guys, oh. Paghali na dito ko. Oh, haatag ko. Diba nakita yung guys? Narabay lubida na oh. Dagan na nilubi sa una guys. Ikaw. Ipagwayan na sa baka. Pag uli na mo, na, naupaw na. May lubi! Okay rin No, nakabuhi. guys, eh. Ang ituyo ang pagpipil. Panoonin. Ay, nangusin. Babay bungi. Puyo ba? Abyo. Ay, pagkakos-kakos ako di. Ikaw, gahapon na namin sinina. Uy, kay Ilis. Arsenil. Arsenil. Hindi ako kado paglabang-labang bas ng salan. Hugo si Alan ito ang nag-iisapan ko eh. Deserve. Ito ang magsunod mo. Deserve. Deserve. Tingnan mo ito kung Deserve. ito ba kita. Deserve. Deserve. Iya. Deserve. Okay, dani ra kamo. Deserve. O kung hangin pag ito guys. Chanel. Sa area. Pag hangin kayo pag ito. Inarin. Chanel. Chanel. Ganit ko. Chanel. Chanel. Wala kayo hangin. Init para init kayo siya. Pero wala hangin. Rolex. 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 Labang lalan ito guys. Ilabang ko ni Alan dito guys. Sagingan na diya, sagingan. Mugin na yung una na nga sagingan guys. Ana siya mga saha na lang na. Banay lupi diha. Yang gilabang kay na may ag-dive-dive. Manang yang gilabang. Kahit talawan pa nagalan sa kuan. Tumaat. Sulod sa sako guys.
taan na iba. Na. Ugma daw, tapos hoybis daw kay with the klase. May pagbuot me. Balitang nag-ingon. Balita lagi. Puro lang gini mo buot. Aga kasakit pa na lang gini. May bandani! 150 ni ho. Ay, 200 niyo. Ay, mahal kaya ako na. Kasi magpariban dyan. 100 la. Ay, 200. Ang taas, buhok. Ganito kakuhaan. 100, 200, 300, 400, 500. 500. Kung taas, yan na buhok. Baka dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15. Yata mo 15 sa na. baboy ang pang. Yan nagliki. Kuya, ban ka! Yata sa baboy ba? Ban sa kukuya kay pangalok sa akin. Nagsiara. Ay ko na. Itagok-tagok ka na gini mo ng sudlay me. Dagan ka ayo. Ay, pagbalik na ko. Laban kuya! Ito so guys. Sasako. Ilani sa una mahalin na. Sudsako daw. Tuka. Tukaon sa manok. Ha? Ha? Aman? Buwang na? Inog na. Ha? Ika nga mas. Yata na kita lagi. Pay pamalit guys. Dako na ganing halin guys. Ako na halin na nauna pa mamalit. Ano nagsarang yun, nabagot-buta. Sa bahay si Alan guys. Kaya man niya natubatanan, nakunoy na sunog. Ano lagi? Mas bait. Barikas mas bait. Kaya nakamadlok nagsugok kaya na. Nasunog na. Aman na sunog. Aman na guwang? Ha? Basta doon mo lampas eh. Jesus, kumpiyansa ka man. Dako na ba kayo nga bulig? Gilampasan ko man ni Dani niya kay dali naman siya tubo ang sagbot kay kugon man. Di iyang gilabang. Katong tundal dirito niya gituba. Ha? Dito niya gituba guys. Alang ni Malaya ngay mo manggisunog. Amang hostan ni nila ni Manang. Nalubong nila, nalubong gani.
Lihat terus dulu lagi. Kani guys, mga saha na pud ni mga kinuan na ba tinubaan. Nakayang live ang saging kay sasaha tanaw tong amas oh. Ako ra ba kay nga bulig oh. Ini terus lubun lang. Bukan. Bukan ni udah gua lagi. Bukan buat ini. Magkampat ba na dito oh, sa pa. Hal narulah. Yang lebih dari lebih semua kok mana kan? Masuk. Kuplak naga kan ini kuhun. Oh, tidak ada. Belum ya, udah tahun nabi. Dito. Bulang huyan bitaw nila ni sa una. Kani daw dani daw dito sa tatag. Bulang huyan nila ni sa una gyapon guys. Pag wala nagi bulang huyan, Mula yun di mas bayabas na idilin-dilin kay ukot doon. ha? Kali bayabas wilaghan, tubo. May bayabas nga kapuslan sa nakikakaon man na. Kalamira ng bayabas. Dagan na ba bunga oh? Ano, bayo. Ha? Tulo gusto na tingin ba? Lampasi ang punuan kaya hindi masunog kay sayang mo pa man na nag kanlat ang kalayo. Kaya lang din na magabot. Ano na ito din na bayabas na dagko. Ay, iban guys. Lakatan na din itang doy-doy dito. Parang to ay saging amas oh. Sunog. May pagkasunog guys. Ano sa akin laptop na. Lain na. Ano ka rin? Lain na. Jesus. Kuan na na. Ito ro. Ano sa ni? Oke. Ipak. Kata yan sa baboy. Dala sa kusina ko. Dala sa kusina ka. Ang sini. Tukaon sa manok. Tanay. Yung nang gawa sa aguman. Ako mo nang gisip.